Aray. Ay ka po. Wala pa ta? Ay, kajus ko, kalayo pa man hiri in tawon. Ano nga gano'n diya? Da, agyon? Oh. Ay, kalayo pa. Oy, saman. Kaya pa. Ay, gamay na lang. Gamay na utong. Ito. Ito'y padulong. Tara. Kaya. Kaya mukat. Uy, sama man uwak. Mao may gianhi. Munang padayon ta. Balag hinay basta kanunay. Kauban si Master Milo. Nagahugas. Muragay lawas. Kauban. Yung bata-bata. Ah, grabe. So last namin nga trail. Pag-abot ng Stumoy. Agay. Mabot si tuktok sa babaw. Muna dayon. Ano naman ito? How dear goodness. So here's the partial view. Kami ni Agi. Unong sa amin kay. Grabe ka. Init kayo. Bigang. Kapoy. Wala ito ang kusog. So dire ta padulong? Oo. Saka talaga eh. My God. Kala ko wala na. Ito pa. Hala. Birada. Nami di karon guys. Naglibog ni asa ni padulong. Ang asa ko na dalon. Asa nga view nga ipakita na kung dito sa umaniyo pag yun dito ra nga side makita. Kay kung diri pod nga side, da po na makita. So naglibog lang do asa ko na dalon. Asa ba gyud? Ma, asa man call? Langit. School ka. Ata ba? Hindi na lang. Oh. Na lang. Lenan ta? Okay, dol ka. Sige. Una. Kao ay nagdesisyon ha, di mo ko taga diri god. Bagon ta mo ron. Nakaw. Ito. Oh. Ay. Hindi ko na kaya pang lumakad. Hapit na. Hapit na po kumkuyapan. Hi guys, kabot kami sa uman ni Yuyo. Pero napami siyang silunganan kay paway sa may kadyot. Grabe ka kapoy. Di ba may kapoy kayo? Kapoy ganyan mong master na mo, murag kabaw, ganire, gininamog tubig. Kami pa kaya. Ay. Thank you master. Yang Shut up. We'll rest a little bit and then may pakita na akong tibuok view sa lugar. Niana ako sa tuktok ng bundok dito sa uman ni Yuyo. So,
Here guys, the overlooking place of at Yoyo's farm. Kani sa una ang storya din nga lugar, diri si Yoyo gauma. Pauman sa Tagiya, and then tunga sila sa Tagiya or naibahin, bahin ng Tagiya ni. But up to the point na ipalit na lang ni Yoyo. So ang total area sa lugar ni Yoyo is 4 hectare. 4 hectares, and then kamaisan ni siya tanan. Gikan na dito paubos. Dito paubos pag na siya. And then dito sa may sagingan na tama ng may mais. Pero dito pagit sa unahan. Hindi ra na siya paubos up until dito po sa mong gigikanan. Sulang taon na to dire sa unahan. Para makita pa na to. Andring apart. Kita na to dire. Ang kataman. But, di lang magigit siya dire taman na pa sa unahan. Dire lang apart ang ginluan ni Yoyo. Nga ang itamnan og mais. As I've heard, nga ipalit na ni Yoyo og 40 mil lang. Nice ang lugar ba? For that price, okay lang naman siya kasi super far away from the civilization. Oy, this is so very far. Ooh. Here it is. Da tama ng ginoo ni Yoyo. But I believe yung to si Bibi nga daw sa unahan apil pa ang lugar ni Yoyo. And kani siya dito pagi daw sa ubos ang lugar ni Yoyo. And as I've heard as well, ako siyang ipangutana si Bibi if titulado yung nga lugar. And yes, as she confirmed na titulado. Ano wag ang kabayo? Ay, tiyan. For me, I like the place. So peaceful. Very peaceful, calm na lugar. But I've heard as well nga ay mga, so, and it's grabe ka layo lang man siya good. Grabe man tong giagian na mo. Though na siya mga tracks sa sakyanan ba. Grabe ka liblib naman good siya good. It's kinda scary, but so ba, but sa lugar lang, the view and where it's situated, where it's located, nindot good siya. And the breeze of the wind is so refreshing to the skin, bro. Tsada yung kayong lugar ay hangin pa dyan. I don't care if makaitom siya, but basta lamig lang ang at hangin siya. Antay di ko mahulog kaya nagtungtong rog bato. Dito ang pagpayag ni Yoyo. Pasensya na sa kamay ko kasi bali na. Nasa daliri ko pala. Ayun ang pasilunganan ni Kuya Yoyo. Tapos overlooking. Talaga siyang lugar. And ipaila po mo sa unggoy. Na may unggoy good diri good nga binuhi si Yoyo ba. Rag usara ka ba akong nakita nga unggoy. Tara oh. Dili kay mutakas ng unggoy naog na. Tara. Dakpa may look kay exotic ra ba nga unggoy. So hello. Okay. Manami, pauli nami after few minutes na nagstay mi diri sa
uma ni Yuyo dres sa lugar diya siya uma. Paulit na may kay panggutom na pamilayang adtuan. But it will be on another video. Hi guys, nakabalik na mi diri sa mo ang giparkingan nga motor and then balik na mi pauli. So I think moro to among video karong adlaw, gikapang kapoy mi perting inita, perting iganga, gipanggutom. Salamat kasi paglantaw and please don't forget to subscribe to my channel. So salamat guys, hinihinig na baylo. And see you on my next vlog. Peace out. Peace out. Biskut. Bye. Bye. Oh, yit.